Sa mga nagplano mo saksi sa sinulog sa Bataan sa Dakbayan ug lalawigan karong weekend, andama na ang inyong mapayong kay matod sa Pag-asa. Dako ang tsansa nga masinati ang mga pag-uwan karong weekend. Sa pagkakaroon, hanging amihan gihapon ang nakapikto sa Northern ug Central Luzon. Samtang Shoreline nakapikto sa Southern Luzon. Sa Visayas ug Mindanao, ang easterlies gihapon ang nagpasulabi. Apan, karong weekend, may posibilidad nga magpaduol ang Shoreline sa Eastern Visayas ug ubang bahin sa Central Visayas nga muhatod sa mga pag-uwan. Natay nakita na light to moderate with occasional heavy rains, so anytime within the day, but dili kini continuous, intermittent kini. So in general, mostly cloudy to cloudy ang atong weather conditions sa Domingo, but naay sunny periods.